sakit sa dughan ug sakit sa buot ni mulakaw ta nga o nato damha unexpected nga paglakaw. Ako kasabot sang gibati ani kay adjug magdahom nga mulakaw ko kalit-kalit ra jud ning hitabua. Nagabihan mi mga alas 7 na ni kapin padung pamistalisay ani. Gibati jud ko grabing kamingaw nga di masabot. No choice kay kuan long story. Royal kanin. Trolling. Oh yeah, trolling. Observe ko sa kuhan pagkaon sa iring. Tungaon naman tanin niya wa kay sagulan man yung manok nga ang manok ang iring temporary allergy man si panot ko sa kana siya. Ano ni pagkaon sa miming sa karni laro pangalan multivitamins. Ang ngalan na si Sa bulan di ay vitamins. ana kadaghanan. Kamay lang good. Ang usa pabuntag man na. Dua ka buok. Duha. Hmm. So dadang gibidyo ti. Kanya guys, kanang di man ni siya makuan guys. Oh, dali kay malanay pagkaon ni Sel. Iring na mo diri nga gwapa. Gwapo di ay. Oh, lucky din na. Kida na. Sumanay pagkaon sa iring special ang iring dire. Mahal pa sa Vitamins. mahal pa sa mong kinabuhi. Ay, aw. Oh, gabae. Bitaw mahal ka jud lang iring man. Mga vitamins tindaghana mo, ma'am, mamumpra. Para nagkang kayo dito ay. Pairing na vitamins tao wala. Humot ra ba? Humot ang pagkasiring na. Maghumot nga sudan. Sudan man gud Sudan siya. magudtong imong gi Sudan man. di sanin mo ibutang te kaya ra pa nahugasan kaya ako matuwa na buntag og hapon. Sa gapon man. Kaya siya maugasan ni dire re kulo man. Okay. Hindi na niya mahurot niya sa nandungdungo. Naman lagi tipi kasi naman lagi isa te. Oh, timo-timo na niya. Diyan ang snacks. Diara di ah. Isa nga ni dyan iring ate? Sisil. Sil. Hi Sil. Hi guys. Nasa inga na kay na sakit si Ja, na sakit sa liog. Okay, the doctor is So mani. May problema dito ring bata ah. Good morning, Violet. Good morning, Violet. Jump. That's jump. Wadi problema bata bantayan, hingani ra. Patakad mi si mong kaputi be. Guys, majong udto na baron. Ang gabi igo. Nabi ba? Ito lang gabi mo guro. Amoy ko nga te. Tiga bira jud ko kinatawa ni mo te. Mito, gimingaw jud ko nga Liana, pero kay nakauban man ko. Sige na di katawa Hi ka. guys. Ate Lina to. Hi guys. Why bana guys? Isa ko man. Magwang ras na naidali gisa ka buok, anak. Magwang ras na naidali gisa ka buok. Kay 15 man tayo, 14 man, pero grabe nga pa ha. Hindi man may nagkaanak kung 14 ka buok. Wow, imong mata. Sa pagkagwapa ni Watay ngipon. Burot og pahit. Paagi, kadi naging
Ala, nanas ko ang chung. Na, nabot na. Oh, nabot na. Kita di kasi sakyanan. Oh, Kamalo di kasi sakyanan. oh. Hindi na mao. Mamantog dagway. Ano ka pala dagway mao na. Daga man pala diri ko ang plate number mo eh. Bitaw, mo istorya sa ko ninyo, basig matinga mo na anak ko Cebu ni abot. Wa dinis plano nga mo ari kog Cebu. Kay gikasabot sa isa man jud. Nja mama lagi to nga nagigwaos man, di pa man si January. Nja si Terry kay nihilak mo si Terry. Na, istorya si Terry. Hindi na ko kay mauwa ko kay sabot ang nga din sa tili nga day. Okay ra bagong pagmangkon. Ni ko 15. Nza. Kay okay mangita kong lain. Nza. No to mangita nang na. Hindi naman po. Sila naman yung buot. Anak mo na gagana. Kawaw banta. O tanag tinaron. Nja mao nang ako nalaman. Magano kay kawag porta. Ug may problema, lagi di magubog-ubog. Ibangita raw trabaho para makasapi. Kung na problema, ikatawa mo na siya. Ah, why katawa ra. Ako na problema, gitambi, dilokdo, gikuan, nahala mo diha. Kaya ko na problema, oy. Problema, nabaghabog man. Ha? Kung may problema, ihubog-hubog. Sa gabi, ihubog-hubog. Ugma. Ya, makuha na rin mo subog-hubog. Nga, inikaugma, nagmawag ka, hurot ko parta, ikaugma, problema rin yan po, doon na wala. Ikaw malaba dago, suka-suka. Das baby Violet. Ilang idib ang problema. Baby Violet. Si hi, hi. Hi baby. Violet! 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 Makalingaw lagi sa ate. Nawagog ang kamingaw. Nawaro pag ang kamingaw. Kansar mo ka. Ara linggi. Samantala nga way klase sa Liana. Paya, kaniya mo gipuyo. Nante. Bahay mo eh. Kung anak ko tinahin daw. Kung tiyano, di pala hubog kayo sa una mo. Mainom ka sa una te? Oh. Hubog na ko gininom ng tubig tag sa galon. Mara sa ikang. Tubig tag sa galon, basta bugnaw. So, tiri ka tiyan. Hara masil. Ote! Ote! Oh, ote! Water baby. Water. Kasi kapuri. Hindi ka ro mangihi, wala ba ka nang hi ganina? Ikaw mo pala sa ganyan ha? Ano ka, ito ba? Ano sa sangutan? Siguro sa Lumiyan na sa gusto mo din na nakuha na kingnan ako ng tuba lagi. Ay, kanang kinote. Baby Violet, how old are you? Pila edad na nito? Mag-6 na nga rong Hala, eskwela natin eh. Kamo na nagsuwat. Agosto. Masuwat si dati. Di gani, tuluan ni mo nga supak ni yun patulo. Murang aliana po. Kabalong mo tulo sa wala. Bakit ikaw kay tanan ba? Lahi ning ijang kuan ba? Isa kay diagnosis dani. Si Aliana kay kuan mas Aliana, ADHD. Attention deficit, hyperactive. Moy, yung wag kang na ba? Nakupansin sa kanunay. Kinsa man? Ayan na. Oh, kuan lagi Ay, si. sa ulit tagdan. Kani, lahi po. Ang okay ra pala sa ditagdan. Lahi opposite no. Ayaw daw, makuhan ka. Opposite ni sang Aliana kay di mo sila matingtingog. Ay, bibi ha. Ouch, ouch. Si Aliana kay hyperactive man. Kani, okay na ulit tagdan. Kani ditagdan okay ra na. Mao na sa niya, imong tagdon mo, samot. May pagpasagdan mo, di mo tanawon ba? Milo man na. Di ba? Pero labing si Jalambing. May mga lagi, may bayo na. Bye, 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 bye! I love you, baby. Ah, Charge sa police kay mag-vlogger ko na. lahi si Aliana man. Vlogger mo tayo. Vlog ko na. Vlog Hi na. guys! So, ay tuba niya guys! Wait, ang isa. Turuan, let's go. Sa Lahi ni si Jadi ay. Ano duwa anay? Isa kay diagnosis dani? Na may iban nga is D. Ha?
ESD. Ja ADHD. Si Aliana ADHD level 2. Kani sila ko kibawgin sa ni. Di man si mo response. Hello, magdodua lagi ija na. Mga anak ra siya. Bright siya. Bright ato. Violet. Na. Magsampiton Violet. Wala. Hindi siya mo kuan. Ano? Jadi siya mo moingon og mangihi. Hala. Wapa ra ba? Manaog na pod kay magluto ko amo ang sedaan. Nakapahuway na jud mi. Adto mis kwarto nagpa aircon kay labing inita. Unja kay kuan naman ting paniud to na hapit pabitaw kay las 10 pa kapin. Magluto ko. Yawan mo sa ng bangagon man. Ha? Ano ka te? Uyaw kay mo sandok inyong bangagon. Unsay bangagon? Parang kuan ba ana ba? Ah. Tiri. Isabay bangag. Kada ba? Dapat nga naman Tiri nagukan. Kana din. Unja, isabay kang bato. Pili. Asa dito kuan? Taras taas ang bili. Ag. Ang kuan? Ang. Ano sa balti? Katong kuan ba? Katong basket. Bitaw story time. Kay basig ba na pakasabot. Ning trabaho laman jud ko ron kay samtang mapay klase sa Aliana. Unja. Ningo kira po sa Aliana ugas ang ibili nakasabot ron pud siya. Unja. Ana na ko mobalik puhon og kanang klasihan na. Kani jud parang ay sa jud din tani nga trabaho di ni para na ho gali ko nagdaong og mabot ko sibog pinakalit si Tiri kay nihilak man nasuko pustatay kay naikog si Tiri sa kanang nay diyan kasabot nga taga mo ara hinon pod pero bisan pag taga mo ara di ta magsalig di ta mag pasalig-salig kay si Jatos Dubai ni og nay kauban ja bagot put ko. Jawa lagi mo sanong sasabot. Yan napasalig na. Magkuhan sa akong timpla sa akong ang vitamins. Darag lang ininit ito. Ay ninit. Darag lang tubigan. No. Yara. Ay. Manigrang. Malagi ito. Mag-continue sa story time. Ning sugot na lamang po ko ako'y muari. Kay bakasyon man po si Aliana. Daw ka na po sa Aliana. Bibilin. Hapong gisabot. Kay kuan man yan Ju Masteri na ako na lamang kuno. Lagi tao. Lugay na naman. Ano sa kay magkuha sa kong isda. Te, ang kong isda, te. Kinabsan? Where is it? Bili ka dagang gulay dari ti. Ano ba din? Ah, dera. Manihang kuan ang tinulahod. Si Ate Lina kay namalingki magsadyo ganina.
Ano magkuhan sa ako. Dali ra man daris. Kuan dali ra dari magluto di pres. Kuan. Pamudyo nga kahoy gamitin dari kay automatic. Automatic ra kag pindot. Dali ra. Kami ra baniti kay bihud. Kanihang tinulangan na. Yung ganyan buntag di ay nakuang ko nagluto ko ginunan. Nga ni raman. Nga raman ni. Kay kami raman pingaanda ni. Mamay amo kay paman sa ibang bansa ng bakasyon. Dari ang amo, di ah. Mukulot. May amo. Puro ta ani. Amo. Poros ko na may amo. Naminiti pero magkuha sa kog sa bauna. May kamunggay mo dalit eh. Kita ang bitana mo. Aman, kanto. Magkuha ko. Pero hasang lainas diri daan. Kanay nanunan, hauno na. Ni mga buko. Humunta ni kinanunan, humot ka sa sili. Yes. Para kays na, pakito mo si nanunan. Yung ginuto ganina. Humunta ka na yung sili na. Nana yung favorite nga isda, nga nanunan. Kuan man ni si Jaka ng timbungan. Mugahi mo ta na siya kung kuan siya way sabaw. Pinagahi. Mugahi man ni basta way sabaw mo kuan manindot siya. Nandiyan pinasaba sabaw. mo Lisod siya kay way Wa sabaw. man kaniingan ti nga pinagahi di mo gusto. Lami ang gahi. Ay Ah, lami din gahi. Ang gahi. Wa pa lami ng humok ti oy. Lagi ay. Kaya ng ice cream nga humok. Bitaw. Siyempre, ditas gahi kay manay lami. Ayun. Agad. Tarong pa. Bitaw ti. Joke ra ha maninod Uy, mo. ayaw mo pa ninood kay inununa na magisgutan. Kamura na lain. Malami man jud pud ng gahi kay sa humok. Laban kagumkong kay ba kaging-kaging. Sabi na kung duwara ka mo ng butang sili. Ini daris one ila madam. Tanan dali. Tanan dali kay pati yung paglaba pindot ra. Ang sarap kung kanang kuan ka sa oras dili ka kuan lagi mo migas oh. Kuan sa akong kamunggay. Magharos sa akong kamunggay. Magharos sa akong kamunggay daris gawas. Pagdala ito tangke. Kalimut ko isa ng lugar ada niti. Kuan de kuno ni uldog. Abot ko katuod pa din lugar. Ay wajud taga Cebu ta. Uldog, Talisay, Cebu City. Kuan ni sila dani kanang village. Napakita na mga bahay. Mga bahay dari kay kuan dagko. Na dul-dul rag mga balay na. So darag lang kamungkay. Ilhan jud si Madam Ili no bulanan. Kay ngano. Anjud kamungkay. Ara. Habis sa atin, dani mo kaon. Kay si Tiri kay kuan man. Si Mas Tiri. Nakakaon og green leaf eh. Ara. Sumaw ni kuan na village. Akin sigahag init na. Ani. Ibot na.
Parang hinita. Sumusod na ko kay garos pa ko dahil kamunggay. Lingaw ko sa mga kauban. Uy, kaya ka, Joker. Magsigira kong katawa ni Jack kay para maut man. Joker ka ba? Mani makauban natang dita matigwang. Ano na ba atong live? Dito matigwag dali. Basta man itong kauban si Ate Dina. Gisi dito, Kay- gisi diri. Sige, Rami. Kao diri. Hubako na kinatawa gabi na maut doon po gabi. Habay yung pangharos na dito. Ano sa tikat ang Kato na. Kaya aron maginig hugas ba ma? maghiwasan dito. Na, magharos ko. Tanong ko ni Kuya na kay namin. Siya ko sa ning mga bigasa ay. Munggay mo diha. Bitaw mo. Hindi pa ko dugay ng tawag ko sa bahay kay Gimingaw ko Aliana. Okay na to sa Aliana. Ang ginaday, dali ra kaday ha. Kay matrabaho sa mama. Ni ko ni mama dai na bana ha. Wa, di ko nagdahong nga. Makaabot ko sa Cebu. Kay, hindi kasabot ang mga pagumangkan. Bawo, yatras man. Kaya rebenta dari kay gusto di kag trabaho, gusto kag makatigom. Dati kay di ka maglakaw-lakaw, ano na kasunod. Ako naanad mo po kung nagtrabaho ko Manila sa una mo kay balin-balin no gamo. Isa ra jud. Basta mayo pero amo po ni mo nga. Kuan, dili ko magdugay na, di ko na. Amo. Okay ka man po. Okay ra oy bagin. Kami dito libre Ako ang ato anak ko sa Manila daw sa Isabela o sa Kuan, Makati. Mayo kay Alam Isabela. mo dito kay Mayo ra ang Kuan, Isabela kay Kuan yun. hindugay ko dito kay Kuan, libre tanan. Libre tanan benefits. Isis pag-ibig PhilHealth. Anyang kumpleto na mo Diya. kay Kuan. Na-stop po pag uli na. Paano ko naka-continue kay uli. Yung pila po katong nagkuhan kay maabot og 10 years na usa pagka maka na kay makontrol di maabot. Wala. Kuan to nga dugay ko sila ha pero kay lain na itabo ba nga katong gihugan medyo wadi ay Hmm? sa dito pa silang anak. Diha na ibawa na sa transfer nako. Sa tingnan din talaka. Pang mahinunti. Ito nga tiko di ay. Ako kay kuan. Ganahan jud kog nay nilaw oy. Nanad jud ko nga murag jud ko mabusog way nilaw oy. Ayo lang te, ba? Kay nastiri. Namalaki kayo tanan ti, namalaki kayo talungdan ate. Kuan ba kanang bato o kuan. Darag tangad to pila ang tanawon. Tawa. Darag tangad sa syudad guys oh. Ngayon dahil alam kong tangad, dahil tangad sa probinsya. Size ni, Oh. size benching ko ni. Oh. Nakuyos pas naman nang. Kuya, surprise ka man lang. Ito tanga dito sa atong ka pangayo naman ni tanay. Ayan, nasa tanga ambot na sa kuan. Nakungol. Ano? Nasabi kasi yung buka na, kaya butang kay ang lain na stiri. Ay na stiri pwede niya dahon. Isa man na ka. Kaita pa na yung kanununsan. Hawang kay kuhan man. Ayan na na. Bawal sa ilang ining mga tambo. Sakto di ay ag bata ato na sa aircon. Ang grabe mong gasinginita di ay na. Isag magatubang tag electric pan, banington mang gihapon ta.
Init ang kuwan eh, iyahang Alis nga. grabe niya kay wala na kapit. Wala yan Ano, bukaw na. Bitsin mo ba nun o kuwan? Hindi ko mo magic sarap si. Bitsin na naman, bitsin. Kay, naku na dumog na ng magic sarap. Ha? Bitsin na mahal ng magic sarap. Binibito na. Tama ba? Saan mo ka bitsin? Di ang bitsin kay mama dyan inanda na sa katong bata pa ko. Na ano man na. Mga tiguang na. Lahi na mga bitsin ron. Di naman pala sa una nga nagkuhan sa bitsin ron. Nanagani, bitsin nga kuhan. Piki. Yung takaila. Nasa bugas piki. Grabe ng mga ilag mga tao ron. Dito. Ang bugas ron, mailanin mo ang kuhan. Naisagol nga, dili. Kuhan, kanang bugas nga, di maluto ba? Mura nagaputi. Kuhan na, plastic. Ilang kikuhan ba? Manihadlok. Nakakita ko na ng bugas na plastic man. Hindi galing. Puti kayo. Nakain ko din na dito ang plastic. Pati bugas plastic. Hindi mo na ba plastic sa Kamay mo. paita? Hindi daliraan. Naon sa guka, uy. Luwag. Pero. Ah. Lisod ning bago pataling pamudyo ha kay papatagribaw ka ha. Kaya hang lain na stiri man. Sa di pa nabutang Hindi na nabutang ko niya, ha? hang yuna rin kay hang lain na sabaw. Makakala sa binitsinan. Oh, kanara diyang grain wedi. Isda. Punan pala ng isda na lang di ay. Kanara kay di mapupukados ko. Pasabar po kung ginahan. Ganahan naman. Palami, ra nagamay ba? Di po ko kadyo ganahan malubuan. Basta sabor ha. Hindi ko pag isda. Ha? Ikaw pag isda. Kaon man, naman po di ka. Ato na, gamay, okay ra po. May labi na sabor, manggod. Wala na kamong gay, dagma. Naglahan na lang kay ang gay na stiri. Wala lang yung aswan ulit. Yung May kayo sa iyang bukaw sa natama. Kasi sili. Napang sili ito no? Ma, Bukaw. Hindi na sa bawang sili ko. adi mo ka sa puji ko. Oo, green dito. Adala ka. Sumani. Mani si Ate Lina. Utan Pinay. Magkahami sa kutis. Isa pati. Healthy. Makapahinumdum sa bana. Okay kayo. Para po kay Bana. Pariyami. Ito to. Agaw mga bana ko no guys. Magpinpin di sarapin. Pinpin ni sarapin. Kapoy mo nang naibana. Dagang kayo. Na, medyo pa yung Bana. Naibana na yung mahanjo. Apoy. Sagdi lang kay Hindi. kanang madapag hangyo. Hangyo anong pod. Anong mahala. Ay magsinamo. Ang ato swerte. Kung Bito no, di bito ka makakuan. Padoon na to. Pero nung ka kita hita. Na, di ko mangita. Kapoy-kapoy rin kita'y mangita. Kita'y pangitaon. Kita mo ilang pangitaw. Hindi po na pwedeng, ang uso ko no karon kay agbadya na may mangita. Bahala pag wako yaho ah. Narobi mo niya. Okay, Swerte mo, no? Mabanag ba? Swerte mo, Ay, lagad. kita'y muyab. Kita'y magildos laki. No way. Char. Ay, sanang. Ay, sanang ikaw may mangulap. Talay. Wa po ko kasuway mag-ako'y manguyab uy. Paggabak ng walang tayo. Uy! Ano? Ang yulubo. Ang mahangi ko ng body, gatakul. Mayo, Silihaan ko nun ng ano bisa ka? hindi mo katul. Yes, yes. Kumana ko glaw, uy, minom sa ko na ng vitamins.
Baby Violet. Nga na si Jack happy. Magsiguro sa kanta-kanta. Magsiguro sa kanta-kanta. Hi. Eat na, baby. Sit down. Sit down, baby. Hi. Hi, baby. Yung mo itong cellphone i-charge, te? Hi, baby. Ano sa mali yung technique? Vitamins. Ano po ko vitamins? Vitamins from Joy. Gusto na lang. Abi ka yung mga kuana dito. Isa, te? Kaya natin ka ano? Kay Dito matiguang. Amo ka sa manigamong nila. Uy, ako kailan ng isda, ah. Basta kay dak... Anak ko, si Jag. Anak ko, sa bihod na, ah. Anak ko, ah. Mga na si Jag ato, ah. Katiring. Idoy katiring sa baw. Nagamang ininunan. balik. Mura ka na, ko na dani. Kani sa kani makani. Ko, ah. Ko, na. Hindi raman na. Sit down na, baby. Eat na. Oh, Violet. Eat na, baby. hindi na balik ko sa hindi. Uraw, sang kapi. Teka sa tigling ko danit eh. Ijan nilingkuran na sa bata, answer. Lingkuran na ng bibi. Uy, Kasi nilingkuran na na. Pinahabot. Try ko na kong lingkod. ano makatana? Na ignorante. Try ko na kong lingkod. Hala. Oh. Nice, hindi pa na rin lingkuran nante. Habog ko ka na. Habog po. Mukha hindi sa mga ka na may sa bote. Dali be, sa bang gamay dati yung ba? Dali be. Maniod to na mi. Dali be. Insa ti, inja ng vlog diha. Kausa. Yung vlog na, gigutom yung siya, nung ngaaw na. Matambog ka sa ating kauban. Lami man si Damong sili. Lami din ang sili ti. Jag mo hyper ti. Dami siya. Dami siya happy. Bebe, saan na? Mayroon mga isda. Yeah, the work. Oh, ginoo. Basta gimingaw ko siguro magkugtas. Daragawas na, parang inita. Mapakitaan mo. Parang Amerika. At sila itaw rin, wala rin yung maritis. Mo nila mi po ias mga marites. Kay mahilot din sila, kay masali ka marites. Kaya di man pwede manumbay dan eh. Sa manumbay pa tada na nga. Kaya ka nang maritis ang basos, magluya. Sila di ka maritis. Kapitan na, atas kasi maglabay-labay. Ano nga, kaya, kanang inigabot, ikan ko dire. Sila sa baho. Ito po, saka naman ka. Dari mi nagtapok sa room ni Violet kay arong maisag ko. Aircon. Araw na sa mata ba, ang puti. Kasi man apple, ngay ko gisabi. Kaon di ano na, kaya para alamoy. Nganta. Ha? Ano man? White tinda ron. Ang tamis ha. O nga, kay hubisan itong ano. Hindi ka magtinda o nga, kaya may mamalit. Halin pa uma, kuan ka nang mga usan na nga na para kuan ba sa maladlaw. Kung ano yung tinda, let's na mo. Tama ni ay, abi man ako kanang mga para landa. Hindi man Pero ka Domingo, kay mahalin na naka kay kuan. Domingo kay kusog na kay Banhaw. Easter Sunday na. Yeah. Mahalin na naka, naghan na white na ng manok.
Pwede sa kan, ang maligya, paliton. Ano, balik di ako na paliton. Is ate, ikaw. Paliton ka. Korina, sus manok. Tayong patapa di ha. Ay, glasses. Mag-init ka tele? Apa? Nag-vlog ka wa? Lang. Kung sa ito na lagi. Wala, ginagtak naman ko. Sige ko ka, naganahan naman ko sa buhol. Ah, sige, buhol. Ay, ang buhol, ito si Bok. Naganahan akong alyan, naging mga mugod ko. Ay, Tawag nila. Minsan na ron, higda na ron, nalauna, higda na to. Ano tawagan? amiga, sa bayag. Nung nagtambal, nasang tawagan sa Liana. Hindi rin yung kalimot mong kuwan. Tambal. Latambal ko din, malimot-limot. Ano nasa ko silang kong tubig. Doon limot-limot. Asang tawagan sa Liana. Sige, bye. Hindi ako. Diba ako nga rin orasan, higda na to. Nalauna. Paninam si kuwan, imong lab og tambal. Labhad. Oh, nahin mo say 10 in the bed. In the bed, in the tin. Uy! Hindi. In the bed, in the tin. Roll over. Ayun mo. Kurik. Kurik ka, kurik be, kurik ko. No. Night. Good night, baby. Violet. Oh, no. Huwag na akong. Mano pa kusugan, video na ito. Di, okay ra. Love you. Love you, baby. I need you. Kapag nag-udogo sa kapalisan. Madyo ko kasi nagmata-mata gabi eh. Hindi na siya magkuhan. Ha? Buta naman siya. Kakatong na eh. Hi guys, good morning. Ikaduhang adlaw. Ninja. Bagang mata na. Kay gimingaw ko. Grabing mingaw ng Aliana. Pero ning tawag ko, okay ra po sa dito. Ning sabot ra po siya. Nganong na ako dari Cebu. Ninja. Karon di ay nagkuhan ko na. Nag-prepare ko sidaan sa bata asang pretuhan o isda. Kaya kuhan na mata na. Gabag Si Ate Lina di ay ng merkado. Si Tere kay nag-request man og kuan. Lami ko no ikilaw og bulinaw. Tumato sa Pilina ni lakaw ka Diyos. Ninja. Mga rekodari kay manilhig ko. Amang pakit na silang iring dia. Nagplano ko nga karong buntaga akong tayo mapakaon dani. Naunhan man kog mata, namata man sa tilinag sa Diyos, si Jenny pakaon. Dada. Morning. Morning, Cecil. Good morning, Sil. Na-allergy din ijang liog. Na, sanda ko ang iring na ah. Kuya pa kadarpas lamisa ning higda. Good morning, Sil. Tag. Dani, daan rag trabaho. Kay, maglaba ka, naiwasing automatic. Nagawas, gauga na.
Sa Tilina rin may nagdungagog sa Diyo. So guys, wala na rin pamahaw. Siyempre, magkaon, manghugas na dyan. Bye! Nang sila ng punas. Hello! How do you do? Good morning, guys. Busugan na hati. Busog tayo mi guys. Kinakilaw mi sa iyo. Kilaw mi. At pangitan natin, bulinaw. Abay, bulinaw, abay, bulinaw. Isa to is dati. Isda. Isda, isda. Katabang. Tagisi. Mangsi. Para busugan na nga, kay bawo ka, tidak nila ko natunay, yung kaon. Pero sa mo, wala nun, kaya di pa ko mamahaman. Ako kay wato ko kay mga dirigan. Kape rin ko. Yunta na to na. Kulto. Kape na. Kape. Human. Okay, gana ka. Diyan nila po ko na matubog sa'yo. Ito pa'y, nabingid, atas na ko man to. Ano magandang sa'yo? Hindi ka matulog na. Ha? Sa'yo nga siya matulog? Iba sa'yo, dahil ako nakatry nga sa'yo matulog. Sa mga matulog, dusi na. O gani, mao gani gani. Sa'yo lagi ka matulog lagi. Mga kayo na hili, magpaong na magsaga. Basta magpaw, usuga niya. Ano may, wala may kuha, nakatulog naman ko. Ano na mata ko, alauna. Ay, gitugnaw ko, grabe naman tugnaw ang gitugnaw. Huwag lang ikagitugnaw dito sa kumidahan. Ano mo? Ito sa akin sintrus kuhan. Ako ang tatuloy. Ang tatanga na, abay. Para ba itong trapo na rin eh? Trapo. Wait sa, maglabay sa kulaning mga. Kasil. Gintan de si Za. Nagperkon, dahil na alam ka. Nagalamay taon si Za, kay gintan de si Za. Sil. Ito laman ang ijab-jab na diha. Siya nga na, Sil? Ha? Sil. O, Sil. Sil. The basic unit of life, Sil. Kukukuku. Tapos sa kabata. Kukukuku. Kukukuku. Parang ka-cute ni Violet. Oh, say hi. Hi. Oh, hi. Hi. Squirrel. Squirrel. Bita mag-map, manggod ko, mangnisak ako. Tanawa, ganhang ko sila hang gamit ba, mag-mapping ani na. Kanang na dali ra si Dya. Jagi mong labahan, di mo raning tangtangan na ah. Nandun po sa to ah. Char. Ditong map nga isa bitaw. Hala, ginagtok lagi rin si Dya. Hala. Ano yung lagi sa... Hala. Te, nanawa Sil. Hi, Sil! Ano ba na si Baby Sil? Yan na na. Gintan ko eh. Saba mo. Ano mo na ang langga-langga ng Sil? Yan na na. Pabugnawas ako ng Jubi. Ano na si Puno? Gano'n niya sa mga ito. Tanawa, nagdakadako nagdanggan. Ha? Nagdakadako ang danggan. Asa ka, Baby? Ano? Lagi ka diya, oy! Dagbalibang te. Masay ko. Hala, maulagi natin yung kutkuton. Kutkut, sige, kutkutan. Masay ba kung palit, ma'am? Naki mag-map sa ako. Baby Sil! Ay, mag-map na ako. Baby Sil! Ajilag tihang tripod Sil ha.
What is that? Oo. Dari po sugod. Ato pagkwantir. Mag-map ko dari sugod. You too. Ada magkano ra isip mo ng bakong kudak ni. Ha, dito. Iirong na dito dai, ikaw na irong dai, kalihog. Aman. Kanang bangko ba ato dito kay. Interview na Ah. Smell. Pwede nga na lang. Hindi na kita gawas. Roll over. Ani ra ani ana. O sige, pasantig mayo. Okay, gatuya-tuya, murag tiguang. California. Yan, nagkaburihan po ni I Kao. know it. Nagkaburihan nila. Ano lagi sila bata ko? Ayaw kay mo anak ng bata. Kasalatan, mulupan. Hindi ko na ganun na gani. Nga, may habang tayo. Minum ko bata wala mo na yung mata. Doon mo na kabantay na sa ablihanan. Say hi. Hi, baby. I know everything that spell. You is the hello, you is the when I ever said really shout. Smile, smile. California. Smile. Sabot sila na kamera man. Smile. Ice cream melody, ice cream melody. Smile, be, smile. Ako kayo bago sa diagnosis na ni Nietzsche. Di man siya mo response ang tawag. Violet na di siya may nga na ba? If you swift be. Nara sa dahingan kayo di man na nadungag sa TV. Pero gumisang tawag hindi. Pero na time ting mami naman. Violet, open your mouth. Kaya hindi toothbrushan. Lagi may kuha na siya usahay po. Mura bitag wala pa siya makuha ba? Mablango po siya usahay. Ina, dance, baby, dance! Violet, dance, baby! Dance. Sige, hi! Hi, guys! Ano unang siya? Ay, sa manitang kamera day. Agsisil po sige man pag igwad-igwad. Si Silpo, kasi po siya breakdance. Mito lagi katulan na dyan na si Jesus ang lihog. Tanaw rin din dyan kayo sa isa. Na, silin sa kasil. Nakwel. Ato na to speaker kwarto, ma'am. Doon na nila. Dug nila. Mo din na yung mga balahibo. Nya, dali kayo madaldag ang maliho. Ba't usan na yung pangkaon? Di ba kaan ako na doon yung sala ng kaon na po sa Sel. ano? Katlan sila di pa natangtangon na sang liog te. Dili kay na nga. Paano, sabot ang kuha na kasama. Para ma-prevent kan di sila makuan. Hindi niya makuhan ba o? Gusto siya magaling nga na. Katulong niya. Di siya kakato kay Agwanta sil. Daw maliligo te. ha? Maliligo. Ako nagligo. Na di po kumaligo na no pati instruction. Ramon, Bong, Redilia, Bongbong. Walang sawang supul ka dito. Saludo. Hindi man okay naman kay kumana man. Mapmang ko. Bisa saludo. Saludo. Ala, nga niya ang bunga sa kumanda ka buong linggo ka sanang sutin si Di ba dito ka bilang sound? Limit ko man. Naganahan ko kung mag-map, bakit naglang map lagi yan. May extra sakon.
Nataga ko ng pagkakasiring. May nagdara sa ring na. Hintay ilang sahod guys, limpyo. Na kada adlaw ni mo mapan, adto na si Jay hugaw. Ah. Di man hago mapan na mato hagdanan to. Malingaw ra man jud ko. Pero gimingaw kong Aliana. Hindi. Nari pa makajubuling, pero ako asidang ang tanong asang labhan kay aray ko sagdanan ako. Di pa ko sila yung buling. So, balik. Ang gipa-snack si Bibi Violet. Bibi Violet, nag-snack na. Isa man na? Isa na de? Sorry ba na? Hi! Saan? Yummy! Is that yummy? Mati na nga dyan. Lamiyante. Mara dyan pampakalma. Mara pang Aliana. Tagaan nagpagkaon na rin mo kalma. Di kan sida nagtantrums. Yummy! So guys, naman ako humanapog batag snacks. Nas ate. Busy pa lagi po may sa mga business ni ate. Yung snacks ata na.
Hindi naman tanaw man. Alam ko, superstar na raon kumana ng ilang daw kumana ni si Chris na sige dungog-dungog. Ano yung lutuon ron? Ano yun to? Pusit. Na. Aglami na natin yung ata. Mata gani. Atata, atata. Pila po niti. Sintos gani kapin. Tungas kilo kapin eh. Kaya ko kapin. Pagkapin ka lang na, 200. 4 ang kilo. Tay 4 kapin, 4.20. Noon, saan naman nila, magkakaon-kaon na nila maayo na yung atos tuwa, Kay, mahal man. Kahit na tato indang baratuon, kay mabahin. Saba-saba pa ko. Ang bahin lang ko gagmay isda. Mabahin ba? Labing nagdagan kay kang mga apo. Pila yung mga puti. 20 city na kabuok. Uy, hala. Ay, Apsan na santil mo. nagtatay. Santil mo bakit? Biya para pe. Mara ba nila minum ke? Anong ito mo? Hindi ka, nilinin mo po. Hmm? Ito, nilinin mo ugasan. Biya para ke be. Magkabuloy niyo sa nagdinayin natin. Ako pala, Para double double ko ko set. Wala ko wala. Yung dire ko na liwat. Mali mag-iinit. Guys, wala natin sa sibuyas, dahon, kay dili. Mukakaon ng usa. Hindi bitaw.